May buntag sa tanan. Pwede kang mulingi sa imong silingan, ing nalipay kog dako na nakadinhi. It's a wonderful morning, no? We have the opportunity this Sunday na ang atong mensahe sa imbis magpadayon ta or mo continue ta sa Mateo, mo turn right sa takadali kay natay nindot na hisgutan regarding sa pulong yapon sa Ginoo o unsa ang ato ang kaugmaon or ang atong plano sa dinhi sa GCAF lugar sa pila-pila ka tuig na mo abutay. So ang title lugar ani na mensahe or atong direction no is unsaon nato na maghimo ta karon, mag-andam ta para sa sunod na mga henerasyon bilang next generation church na lugar ang ato ang ginatanaw. Nagwali man to sa si Tony Day na atong niyaging simana, pila ka simana nilabay. Di ba ingon siya na sa karon na sitwasyon nato karon naay pila ka henerasyon na mag-abot na sa trabaho o dinipod sa simbahan. So, permi rin tano na unsa man ang ato ang every generation lugar kailangan mo tubag. Unsaon man nato ni ang mga musunod sa atoa. Nakadong na mo sa usa ka kasabihan no na ang Ginoo wala na siya mga apo. Ang Ginoo walay apo. Kay puro tanan anak. Wala siya grandchildren kumbaga. All of us from tigulang or idaran to batanon or baby, puro anak sa Diyos. Ang ato karon is, unsaon nato karon bilang nanata sa usa ka season sa kinabuhi, unsaon nato pagtabang ang musunod sa atoa or ang mas batanon sa atoa na makailapod sila sa Ginoo. Kay naaman po usa ka kasabihan na usa lang gyud na ka kuno, it only takes usa ka generation na makalimot na dili makaila sa Ginoo ug malimtan na po dayon nila ang niagi. So ang atong text lugar is gikan sa Salmo 78. Akong basahon dinhi sa akong sa screen sa English, pwede nyo basahon diha, pwede po na ako basahon dinhi sa I'll try to read it also in sa atong lingwahe. Salmo 78, versikulo 1, pamati o katawhan ko sa akong pagtulunan, patalinghugi ang isulti ko kaninyo. Sultihan ko kamog sambingay ug suginlag mga pagtulunan sa kakaraanan. Mga butang nga atong nadungog og nasayran nga gisugilon kanato sa atong mga katigulangan. Dili na gyud ako ang naingon lang og katigulangan. Apil na po ang Biblia. So, dili nato kini ililong sa atong mga anak, kundili atong isugilon sa sunod nga kaliwatan. Ang gahom sa Ginoo ug ang mga katingalhan niyang buhat. Siguro, magsugod sa ako sa versikulo 1, kay naiuban version na wala na nila giapil ang linya maskil of Asap. Ang maskil is usa na siya ka kanta. Pamaagi na ang intensyon sa kanina kanta is para motudlo. Og dili man siguro ta nabaghuan ani kasi na kanta kay sugad bata pa ta mo na ning ginakanta sa atong mga inahan, atong mga amahan, atong mga maestra sa atoa para makatuon ta og unsay leksyon na naa sa kanta. Example,
Di ba? Kita tanan nakadungog, maski bata pa ta, di pa ta kabalo mong storya, kantahan ta og A, B, C, D, E, F, G. Unsa may purpose ana na kanta, dili lang siya pangpalingaw, pangpahilom sa bata, kundi ang bata pinaagi sa pagdungog niya sa kanta, makuha niya karon ang pag-pronounce o ang mga alphabet. Naapod, diba? Naapod tayo mga kanta na moingon ta, 10 mga daliri, kamay at paa. Pag mukanta ta na, dili lang again pang palingaw, kundi makatuon ang naminaw o ang atong mapasa na to, maski ang parte sa katawan. Napagitay mga kanta para matudloan unsay mga numero. Napatay mga kanta. So kani siya nakanta, kaning maskil, gihimo ni siya nakanta, ang intention ani para matudluan niya ang tao, ang history. Ang usa ka story sa usa ka imuhang story sa imong kinabuhi lugar. So mura ranig si Rainford na imbis ang atong kantahon, like ganina atong ikanta, na may ginatudlo sa atong mga ginakanta diri, no? Every time ga kanta ta, ga worship ta sa Ginoo, ga learn ta about kang God through the songs. So i-imagine nimo na imbis kana lang nakanta ang atong istoryahan like atong ikanta ganina, gisulatan ta og kanta ni Rainford. So mahimo lugar siya og maskil of Rainford. Then ang gihimo ni Rainford na story na matun-an nato lugar is ang history of GCAF. Na mabaw-an na to, sukod sa sauna, unsay nahitabo, unsay giatubang, na unsa na to, nanganong, unsa atong sakto na buhat, unsa atong sayop na buhat, then unsay gibuhat sa Ginoo, unsa ka maayo ang Ginoo, ingana lugar ang purpose sa usa ka maskil. No? It is a song na intended siya muhatag og instruction. Ang nagsulat ani si Asaph. Si Asaph is usa ka Levite. Usa siya ka alagad sa templo. No? So, unsa may iyang giingon ni Asaph, ingon siya, pamati ka mo, no? Importante ni nakanta, importante ni akong itudlo. So mo nang iyang gihimog sulat. Ang intention ani para kantahon ni karon sa tibuok kongregasyon. Ingon din siya diri. Akong abrihan akong baba, musulti ko og usa ka story na naeleksyon, mao ang parable. Ako yung isangyaw, ako isulti ang mga even kaning mga dark sayings of old. Dili na siya kanang dili masabtan kundi apil na siya sa stories. So meaning a song with stories, no? Stories sa unsay nahitabo sa nakaraan. In other words. So ang pasabot lugar ani is si Asaph dumdumi siya nagtrabaho sa templo. Siya ang nag-help na matudloan ang mga tao. So para matubag lugar nato sa GCAF, unsaon man nato ni para ma-reach nato ang next generation, unsaon man nato ni para maka-build ta towards ang atong mga bata na nasa Sunday school, ang mga gagmay na naadra sa gawas na wala pa kaila sa Ginoo, unsaon nato pag-reach sa ila mga batan-on karon? Kailangan kung atong tun-an kaning salmo lugar, makita tag usa ka ehemplo, usa ka maskil unsaon. And nakita nato na ang duha ka partido, ang pamilya, ang mga pamilya na nagtuok sa Ginoo ug ang simbahan, usa ka local congregation na mo kaning kagatipok, example kaning karon buntaga, kung mag-work ta hand in hand, like sa maskil, pwede nato i-reach ang next generation. Pinaagi sa pagtinabangay. So, ang responsable para ma-reach ang next generation is both ang mga pamilya, mga inahan, mga itay, gitagaan gyud mo og command og responsibilidad sa Ginoo na kamo ang mismo ang motudlo sa inyong mga anak o sa inyong mga apo
unsa ka nindot, unsa ka maayo ang Ginoo. Ug ang simbahan pod gisugo. Natabangan ang mga pamilya. Unsay kailangan sa mga ginikanan, unsaon pagsuporta sa mga bata na wala nagdako og natudluan sa ilang mga amahan og mga inahan, matabangan pod sila. Naay istorya na usa ka buok na naay usa ka missionary sa Africa o na nakita niya ingani ang realidad sa ilang usa ka komunidad. Naay usa ka babae, isa ka inahan, naglakaw-lakaw siya sa ilahang village, kuyog yang anak, pero sa unsay nahitabo no, wala pero nawala ang yang anak. Nagpuliki siya pangita, na to yang anak, to yang nagbalaka siya kay pila ka oras nilabay, wa niya nakit-an, nilabay ang panihapo, ang paniudto og pang snack time, wa pa gyapon niya nakita, balaka na siya. Pero tungod kay naa siya sa usa ka komunidad na puro gaalaga sa isa't isa. Puro nagtinabangay. Nakit-an niya iyahang anak, finally, nara dito, lipay kayo, busog kayo, kay kung kinsa iyang makita, mura magtito or tita niya. Kung kinsa iyang makita, amigo or amiga man niya, mura mag-igsuon na, ali din, nagkaon na ka, tagaan og snack. Uy, namahaw na ka, or nagpadiudto na ka, pakanon, palingkuron, paimnon. So nakita niya yung bata na maski nawala, wala siya mismo nakahatag sa pagkaon, gialagaan siya sa komunidad. Murag ingana lugar ang picture on how ang mga pamilya o kita bilang spiritual na pamilya makatinabangay kung naa may usa na mawala, na uban makapangita o magtabang. So natay dream, no? The dream para sa next generation dinhi sa church na ingana ang mahitabo. Ingon pa diri sa verse 4 na kung mag-dream ta na pwede ni siya na magtinabangay ang mga pamilya o ang simbahan, pwede ni siya mahitabo na pag atong i-reach ang next generation, ato silang ingnan, tudluan, na ay nindot kay na mahitabo. And ang goal ani nato makit-an sa versikulo 6 taman 8. But before I read that, tubagon sa nato lugar ni unsa nato. So kung natay nindot na aim, unsay resulta kung ma-reach nato ang next generation sa 6 to 8, unsaon man nato ni pag-reach no ang next generation before ko mag-present sa ato ang nindot na damgo og plano. Versikulo 3 niingon, ang kanina kanta naa ni siya ginatudlo pero dili ni siya bag-o na mga tinudloan. Dili ni siya mga bag-o na mga teachings. Dili ni siya mga bag-o na dapat wala mo kabalo or dinhira ninyo mabawaan. Kay ngano man, mabawaan man ninyo ni na sa daghan na mga pamaagi. Meaning kaning kanta, reminder ni siya, kaning kanta, mutudlo siya. Pero ang giingon sa kanta is, dapat nabawaan na ninyo ni. Which we have heard, nadunggan na ninyo, o nasabtan na, o nabawaan na. Kinsa may nagsulti sa inyo ha? Nakita ninyo, both parties are involved, no? Both dinhi ang church community, nag-help sa pagtudlo. Nakita po nimo ang mga pamilya through the fathers and the mothers na nagtudlo, nagtinabangay. Both are present here. And that mo ni ang una na pamaagi, unsaon. Unsaon na ito pag-reach sa next generation? Pinaagi sa partnership o pinaagi sa pagpaulit-ulit, pabalik-balik na pagtudlo. Kapila ninyo nung ng ABCD. Di ninyo maihap. Wa lang mo kabalo na bata pa mo, kantahan ng ABCD taga-adlaw. No? Kantahan na mga 10 daliri. Balik-balik na siya eh. Dili ta, nakita nato no, sa usa sa pinaka-epektibo na mapagtudlo, pamaagi sa pagtudlo is pinaagi sa pagbabalik-balik.
Ang problema lang ana is naiuban parte na moingon kasumo ba? Sumo ba? Sige magbalik-balik. Napayo sa pwede pod sa dapat ang nagatudlo moingon pod ikapoy na kog sige balik-balik, kapoy na. So, maybe this could encourage you both. Kung ikaw, gibati nimo ang kakapoy sa sige balik-balik og tudlo, sa murag wa man gyud nila nasabtan, wa man gyud nila natun-an o ayaw og kabalaka. Ayaw og kakapoy. Padayon lang kay naa gyapon na ano, murarag kita nagtuon sa una ang ato mga baby sa una kantahan nato ABCD, wa man gyud sila, di man gyud sila makanta with you, patnay mo abot sa kaadlaw. Sa pila ka buok tuig mo labay sa tamang panahon mo sabay sila nimo. Sayop-sayop man siguro ang pag-pronounce, pero sugod na nag EBCD. Di ba? And then, nakita nimo ang resulta sa pagtudlo na balik-balik. Maybe pod ikaw, nasumha na pod. Kasamok ba, kadaghan ba, sige balik-balik. Wala na lain diha. Pero, kung buot hunanaon, mas mismo ang Ginoo nato, the way ihatang tudloan, pabalik-balik pud. Kano ka, no? Makita nimo diri sa kanina chapter alone, kay naman tay problema. Dali man kayo ta makalimot. Dili lang ta dali makalimot, dali pud ta wala sa passing. No? Attention, paminaw ha. Minaw ka, sa kaminuto. Siguro ang iban sa inyo diri yung una na nasa bukid, na nasa dagat, na nasa padung sa Opol, no? O padung sa Davao. Paminaw na pud mo. Taod-taod, nanapog ko sa langit. Naglupad-lupad ang akong huna-huna, no? So nga, importante de, balik-balik kay pag mo lupad na yung huna-huna, maingon maning ka, unsa gali to? Ibalik na po ako, di ba? Muni, ako gisulti. Oh. So nakita na to ang benepisyo o ang tendency po na dapat kumutudlo ta, ay kasumuhan kung balik-balik. Ayaw po og kakapoy kung sige tag magbalik-balik. Kay nga ni gyud ta. Dali makalimot, gahig ulo, o dali ra mawala sa passing. Kaduha, na unsaon nato pag-reach sa next generation is ingon sa bersikulo 4 no, kanina kanta, wa koy i-hold back. Akong iladlad tanan. Akong isulti tanan. Ang appeal na ani dinhi ang kanong namay tendency so na dili ta mo share or dili na to apilon sa storya. Usually, ang naana siya relasyon sa medyo maulaw ko or naa siya sa murag dili ko komportable na i-share. Na siguro mo kung ginikanan mo, niabot mo mga conversations na naipangutana sa inyong mga gagmay na anak na makaingon ka, kailangan pa ba pangutanan? Anak, ako ang kailangan mo tubag, anak. Basin pwede lain pangutanas nanay or pangutanas tatay. No? Kuha na gyud lain, pangutanang iro. No? But dinhi sa maskil, I think maka-learn ta unsaon pag-reach sa next generation na may mga pangutana na murag ang tubag, murag gahi, lisod, tunlon, pero ingon sa diri, wa ko itago, ako ang isulti tanan para makatuon mo. So we will not hide them from their descendants, ilahang sa mga masunod, atong storyahon, atong ginaisulti sa mga musunod sa atoa, sa man ni siya. Dinhi nato itubagon karon lugar ang unsa ang atong i-teach o ngano atong i-reach out ning mga next generation. No? So same verse, ingon sa next line, no? Ingon sa dira, ato silang ingnan og tudloan, unsa ka nindot, unsa ka nganong dapat simbahon ang Dios. Kay ngano man, naaman say mga binuhatan.
Ang Biblia puno sa mga stories o mga records o sa mga binuhatan sa Diyos. Ginikanan, kita dinhi na nasa simbahan, dili ta dapat kapuyan o sumhan sa pag-share, pagtudlo sa kaning unsay mga nindot na gipang buhat sa Ginoo sukad sa una hantod sa atoa. Kabog anak, mo ning gibuhat sa Ginoo. Ani na time. Kung matulog sila, magkaon sila, storya ta ani permi. Kabog anak, mo ning sa una ingani ta. Karon nga pro grabe ang gibuhat sa Ginoo. Grabe ang yang gahom na iyang gipakita. Kung wala to, wala na ta diri ba? No? That's a way na nag-story ka. No? Ginatudloan nimo ug ang diri lang ang anak bitaw na imong gitudloan para makabalo sa ABCD 1 2 3 sa about sa Ginoo. Pag mo story gani ka, imo ganing ginatudloan ang imong anak, imo sang tudloan unsaon niya pag ingon, wow, pa, ma, grabe ang Ginoo no. Nakuha niyo ang diferensya? Kung mutudlo lang ka anak, ang Ginoo letter A, maayo. Letter B, ninaog diri para maiyahang mo sacrifice siya para sa ato ang mga sala. Letter C, nabanhaw siya sa third day. Lesson ended. Lahi po ng nak. Kung kita lang kasang kinabuhi sa own anak. Wala gi ko nak. Pero grabe gi. Unsay gibuhat sa Ginoo sa ako. Iya kong gilakag. Wala, di ginako to, wala gyud to ako ah. Grabe gyud siya kamaluluyon. Grabe gyud to iyang gibuhat na makaingon ko, Diyos gyud to tahanan, wala gyud to ako ah. A world of difference, my friends. You don't teach just for the sake of ABCs. Imo silang i-teach. Unsa ka nindot para simbahon o purihon ang Diyos. Ingon din sa versikulo 5, na ang Diyos, naaman siya gipang hatag, gipang deklarar na mga balaod, na mga guidelines, no? Mga commands, truth. Ug ihaning gi-establish. So, since naamay daghan, dili lang stories sa unsa ka nindot ang ingon sa Ginoo, naapod siya mga ingon na dapat unsa atong buhaton para ang atong kinabuhi diri sa kalibutan o sa sunod na kalibutan walang katapusan, pagkaanindot, dapat mo pod atong itudlo. O kabalo man mo ani kung ginikanan mo. Unsay pinakauna na inyong ginatudlo sa inyong mga anak? Ayaw nak, no, ayaw diha nak, no nak, ayaw na kana, ayaw adto diha, ayaw na hikapa, no? Naatay gina-establish na mga dili po dapat buhaton sa atong mga anak. Ginatuluan po nato sila. Sama po sa atong amahan sa langit, na naapod siya gina-establish para dili ta masakitan og tiyan, dili ta magka-LBM, dili kinabuhi nato dinhi, dili ta ma-poison, naa siya giingon, ayaw ni buhata, kani inyong buhaton, ug mo pud na ang atong itudlo sa next na henerasyon. Unsay resulta kung ato nang buhaton with partnership together, ingon pa diri sa versikulo 6, ang sumusunod na henerasyon makabalo, makaila, even sa ilahang mga manghod, even sa katong mga bata na wala pa nakaila, tungod kay kung buhaton nato ni tanan, kita magtinabangay, ang next generation ma-reach nato, matudluan sila, makaila sila sa Dios. Ug ila po ning buhaton kung sila na pod maging ginikanan or nanapod sila sa tamang edad. Muna atong gusto, muna atong damgo na mahitabo diri sa GCAF. Na kita tanan magtinabangay na walay bata na mosulod dinhi o mailahan nato dinhi na mga batan-on na dili mubalhin og lain ng lugar, mubalhin og lain syudad or mohawa na wala makaila unsa ka nindot o unsa ka maayo, wala nakatilaw, wala naka-experience unsa ka nindot ang mahal o gugma sa Dios. Mga tong gusto may tabo dinhi.
Kay nga naman, pag makita na niya sa atong yang mga ginikanan, pag makita na niya dinhi sa usa ka komunidad, unsa ka nindot o unsa ka maayo ang Dios, sila mismo wingon, gusto nako ibutang akong salig sa Dios kay nakita nako sa kani ing-ani na mga kinabuhi unsa ka nindot ilahang paglakaw dinhi sa kalibutan, ako pod salig po ko. No? Muna usa ka resulta, pinakauna. Ang imong mga anak, ang imong mga apo, ang atong mga batan-on, sila pod mismo mosalig sa Dios. Ikaduha, dili sila makalimot. Unsa kani atong problema? Dali kita makalimot. Pero kung naata dinhi, kita tanan, sige balik-balik. Dili mo undang, dili mo kapuyan. Kung dili, wow, amazing. Every time makadungog ta about sa usa ka story about kang sa atong pinakanindot na Ginoo, ang resulta is dili sumo, kundi wow. Dili sila makalimot. Ma-encourage sila tanan na ilang i-keep ilahang commands. Ang commandments sa Ginoo. Kay makita man nila sa kinabuhi nato na dili lang tataman salita, kundi apil sa gawa. Versikulo 8, no? Usapon sa resulta is dili sila magpareha sa atong mga ninuno. Katong mga labad. Gahig ulo, rebelde, na mga henerasyon, dili sila musunod sa ila. Dili sila mapareha ato. Kung makita bitaw nimo unsay problema nato usually sa kinabuhi, sa pamilya, mo ni siya pabalik-balik na problema. Unsa inyong gitubang karon sa iyong kinabuhi na problema? Makaingon ta, dili lang na karon niabot sa inyong kinabuhi. Kasagara ang iyong gitubang na problema karon, kapila na nagbalik-balik. Dili lang sa imong kinabuhi, ha? Kung dili, maski, maybe nana sa imong uncle, maybe nana sa imong auntie, maybe giagian na po na sa imong lolo, pero definitely, daghan na kayo tao, niagian na problema, mura na naglinya ta. Taas atong linya. Dili sa unahan, kung diri lugar, kung nakakadito naghulat, na diri ang linya, kita animo diri na usa ka tawo na mabot diri na punto siyang sa linya, mupunit siya usa ka bato. Yan ang bunalon niyang ulo kan napulo. Pak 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 pak. 1 2 3 4 5 dugo. Grabe. Dugo no? Bukol. Samad-samad. Mingon din siya. Bot kano no, pero sakit kaya ko ulo guys. Lakaw din siya. Sunod din. Matingala ka. Nakitaan na niya rin, no, na nagdugo-dugo o nagsamad o nagsakitan. Yan na pong puniton. Yan pang ibunanon niya ulo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Maybe 9 lang kabuk. Maybe 20. Pero, matingala ka nga nung syaharo, sa kadaghan ako nakita, na murag, dili man nasakto. Gisakitan naman nila ng kagalingon, no? Nganong ilang man ang buhaton, di man na bright. Ngano ka na ano? Di gila ko nabuhaton bay. Ay, kung ako na maabot sa akong punto, di gila ko nabuhaton bay. Wala, dindot manigsuga oh. Uy, okay man din eh oh. Wala, fights man din oh. Pok, ako po. Murag kinabuhi na to no? Tanaw na nimo sa TV, kita na nimo, oy, nga na resulta sa kinabuhi ko mo ibuhaton. Tanaw nimo sa mga storya, bay, ayaw gibuhata bay, lahi kayo. Pero kung abot daw kasi imong, nga no, na nana sa kasing-kasing na to, tawag na atong, nati problema, di ba? We have a sin problem. We have a hard-headedness. Garibilde ta mismo, mo ni atong default, no? Mo ni ang atong, kung dili tatudloan sa insakto,
mupunit ta ng bato o ato nang ibunol sa atong ulo. Unless naay mo love sa imo ha, na bata pa ka, or maybe dako na ka. Ali ragod nak, ali ragod. Di gid kang patuon no, rebuild ka, ali be, kaon akong bakos. Tuo ka dili. Pag nakatilaw na galig disiplina sa Ginoo, ay sakit man di ay. Mutuon na lang ko. Mutuo ko, ano? Mas nindot man di mutuo ko, naka-discover ko karon na di ay siya maayo. So, kung wala nang teaching or instruction, I tell you, maski napaka dito sa tumoy, nakita na nimo pila ka buk, libo, na nagbunang siya ng ulo, nagdugo-dugo, na kuyapan ras dalan. Pag abot sa imong panahon, ikaw po mismo. Napog kas tiwala, tunga-tungas dalan, nagsukaha po ka diha, ug unsa pa imong gibuhat sa imong kinabuhi na kabalo naman da ka dapat, pero mo gani. It takes family and community para matudloan nato, makatudlo ta. That means usa ka nindot na pamaagi dili lang sa repetisyon kundi kung atong isulti tanan both nindot na mga ehemplo o kaning mga dili maayo na mga stories or ehemplo na mga kinabuhi. Kung ato na yung isulti, nak, kabalo ka nak, maayo kay ni si kaya kaning na tao, kay mo niyang gibuhat. Nak, kabalo ka, wag tularan, no? Kita kadung dita na no, ato diri sa ato. Kani siya nak, ayo gini sa awatan nak, kay ngano man, grabe yo, mo ni ang kinabuhi. Makatuon unta ta sa leksyon sa iyang kinabuhi. And I pray no na mota, nang kita ta og ehemplo na dili sakto, dili maayo, makaingon ta sa atong kinabuhi, sa atong kasing-kasing, Lord, dili na nako ubuhaton, Lord. Mutuon ko ana dapat. So we can learn from both, no? Sakto na mga binuhatan ug mga mali na mga binuhatan. That's why there is sa versikulo padayon sa 9:11, yang story din ni Asap sa kanta. Imagine no, gikanta nimo ang kaning usa ka tragic story sa kaning men of Ephraim. Unsay nahitabo nila? Sila naa sila'y gamit, gitagaan sila blessing sa Ginoo, no? Arm sila with bows, pero mismo sa araw sa naay battle, talaw sila, atras sila. Story no, karayon, wala nila gi-keep ang commandments or ang covenant sa Ginoo. Naging unfaithful sila. Nangabit sila. Kani pagyud, they refuse to live by His law. Kani siya, dili lang ni sa karong usa ka adlaw na niingon ko, di na kumutuo, Lord. Niabot sa ilang punto silang kinabuhi, naingon sila, dili ko mutuo, dili nagiguganahan mo tuo, kabalukos ka matuoran, pero mo-choose ko na akong kinabuhi, rebelde. Ug nakalimot sila. Unsay gibuhat, unsay mga maayo na gibuhat sa Ginoo sa ilaha, even sa mga milagro. If you think about it, no? These are people na nakita nila ang usa ka sea na nabulag ug nakalakaw sila. Kanina sila ng mga tauhana, nakita nila na nag-ulan ug pagkaon gikan sa langit. Kitagaan sila ug guidance sa Ginoo sa usa ka cloud, pillar of cloud and a fire. Grabe ilang milagro. Makaingon ta ba? Syahro. Pero nausab ba? Tanaway mong kinabuhi. Kapila na ka. Nakaiktilaw sa kamaayo sa Ginoo. Na-experience nimo sa imong kinabuhi, sa imong pamilya. Pero sa panahon na nasulayan ka, na naa kay na-enkwentro
na problema, na battle, ug nalimtan nimo tanan. Ug ni resulta ka, ni rebelde ka. Excuse. Na-ehemplo na si Hezekiah. Usa ka negative example. Si Hezekiah, nagsugod siya sa usa ka pinakamaayo na hari. Nagtuman siya sa Dios. Pero naabot siyang kinabuhi na nakalimot siya, nagkumpiyansa siya. Makita nimo niya yung story from 2 Kings 18 taman 20 or 19 taman 20. Naabot sa punto na si Hezekiah kakita siya og usa ka army na mas kusgan pa siyang army, nalimtan niya unsa ka maayo ang Dios. Iya karong giingon, ay sorry sir, pwede ba nato sir ariglohon na lang nato ni sir? O giingnan siya sa iyang kontra na hari. Sige, bayre ko para mohawa ko. Unsa iyang gibuhat? Nakalimot siya pagtuo sa Ginoo, iyang gilungkab ang iyang templo, iyang gikuha ang kwarta sa Dios ug muni iyang gihatag sa kontra. Niabot po sa punto siyang kinabuhi, nagkasakit siya, nangayo siya, naghinulsol siya, nangayo siya pasaylo sa Ginoo, giayo siya. Pero niabot ang diri ang pinaka usa ka sad na negative example sa iya. Giingnan siya karon sa usa ka propeta. Moabot ang panahon, Hezekiah. Naluoy man ang Dios sa imo no. Moabot ang panahon na English pa ni. Moabot ang panahon na ang imuhang mga anak o mga kading next generations din hinimo, lungkabon ni sila ug i-conquer sila. Hari siya ha. Pero kabaw mo unsa iyang giingon? Anak siya. Ay, salamat. May gali sa akong panahon dili na mahitabo. Okay ra na. Salamat Lord. Kay at least sa akong panahon na ay okay ra. In other words, ingon siya, niabot siya sa punto siya ang kinabuhi, ingon siya, ay, okay ra Lord, basta siguraduha lang Lord sa akong kinabuhi, okay ra. Bahala na sila ang musunod. Negative example siya, story siya dinhi, and I pray dili ta muawat sa story ni Hezekiah. Kay naana sa temptasyon sa tanan. Na kung ikaw usa ka parent, moingon ka, ay bahala na ng uban. Bata diha, basta siguraduhon lang nako akong anak. Kung ikaw usa ka nagtuo sa Dios, moingon ka, ay basta mahuman lang nako akong kinabuhi, I will finish the race faithfully. Like ingon ni Pablo, okay na. Bahala na sila diha. But it takes us together. We were not, di ba, designed to be islands. Walay Rambo dinhi. And so, I pray na mag-learn ta sa mga negative examples na dili man siya response of faith, mutuo ko na ay positive example, si Haring David. Sige, buhat ni Haring David. Sa hapit na mahuman ang iyang kinabuhi, na siya'y damgo. Ingon siya, na ako'y desire, Lord, muhimo ko sa imong templo. Pero ingon ang Ginoo sa iya ha, dili ikaw, David, kay daghan man ka, bloody naman imong hands, daghan man ka napatay. Imong sunod, ang sunod nimo ang akong gusto muhimo. Kabaw ka sa ingon ni Haring David, ingon siya, akong anak, bata pa man siya. Kulang pa sa experience. Pero since mo man imong gusto, Lord, sige, andaman nako, tabangan nako siya. Mag-andam ko para sa sunod na henerasyon.
In other words, si Haring David, nag-build siya for the next generation. Wala niya gisunod ang ehemplo ni Hezekiah na ingon, ay, kung para sa iya to, di, iyahan ang problema. Kung dili ko nimo pahimuon og templo, Lord, ako din gamiton kaning kwarta og akong salapi, sa lain butang. Lahi ang response si David. That's why, amazing, David, sa tanan niya kapalpakan, nailhan nga po siya to be the man after God's own heart. Kaya nga naman, ingani man siya mo responde sa Ginoo. I pray kita, musunod ta sa ehemplo ni David. That's in line with what I'm going to share and challenge to you this morning. The third point lang nako para sa natay provide the basis is unsaon nato pag reach sa next generation is to teach them unsa ka ang tibuok. Ayog pili no, tibuok truth about God. Ayo lang og pili na God is love and mura nimo itudlo. Pagdako sa imong mga anak, tingala sila, ha? Nganong naman story sa Old Testament na grabe man ka bloody, grabe man ka unsa man ning wrath, unsa man ning anger, unsa man ning justice. Abi nako, God is love lang. Tudlo tanan. Unsa ka nindot. Timan unsa ang ingon, ang purpose sa maskil nagisulat ni Asaph, mo resulta siya sa tanan na mosimba sa Dios, purihon nila ang Dios. Porque unsa niya, wala siya gitago, iyahang gihatag tanan. Ang tibuok attributes sa Ginoo, na ang Ginoo masuko siya kung naay grabe ang rebellion o sin. Na how the Lord will do it, pero amazing no na grabe gyapon ang love o faithfulness sa Ginoo. Versikulo 12 taman 16. Ang tawag ani kung nag-study ka sa Hebrew, hifil ni siya ng mga verb. Kabaw ka ang hifil is murag nag-ingon siya na ikaw ang nagbuhat. For example, mingon ko ulan. Ulan. Unsaon man na siya naging hifil na verb. Kung maging mahitabo. Kung ako ang naghimo na mag-ulan. Imagine, unsa ka nindot ang Ginoo, unsa ka dapat sa purihon, kay iyahaning giangkon tanan na siya ang nagbuhat ani sa 12 to 16. Unsa ang giingon? Ako, ang Diyos, ang nagbulag sa dagat na nagpa-lead sa Israel into safely. Ako, ang nag-guide sa ilaha, sa cloud by day and light by fire. Ingon ang Diyos, siya ang nagbuhat ani. Ingon siya, ako ang nagbuak sa usa ka dako kay na bato diha sa disyerto. Ug gitagaan ta mo og tubig para dili mo mamatay. Ako ang nagdala sa inyo sa mga ilimnanan na mga lugar, mga streams, rivers, and made water flow down like rivers. And yet, ingon din diri ni Asaph, no? Maski nakita nila unsa ka maayo ang gibuhat sa Dios sa ila. City taman 20, makita nimo unsa kadali makalimot ang tao. Ug kung makalimot na sila, mubuhat na sila sa ilang kagulingon, murebelde na sila. That's why ingon siya, no? They continue to sin, they will rebel, they willfully put God to the test. Ilang testingan ang Ginoo. Bebe, imo nang nabuhat. Buhata daw ni. And they disrespected, dishonored God. Maski mo to ilang mo'y gibuhat sa ila na grabe kanindot. Unya sa gibuhat. Versikulo 21, taman 31, ang kasuko sa Ginoo against sa mga rebelde ug nagsulay sa iyahang giyabo sa ilaha. The anger of God rose against them and He killed some of their stoutest ones and subdued the choice men, ingon pa sa versikulo 31. Kung kita wala takaila sa Ginoo, kung kita wala natudluan, unsa siya kamaayo, like unsa ning maskil, pagbasa nato aning Psalm 78:31. Kung mora niya atong basahon, meaning
Kuha kong Biblia. Lord, unsa imong mensahe sa ako karong adlaw? Psalm 78:31. Hay, unsa man ni? Unsa man ni? Yang gipatay tungod sa iyang kasuko. Harsh ka, Lord. Harsh ka, Lord. Daghan sa ato nabunalan sa Ginoo, moingon ta, harsh man ka, Lord. Kay imong kitan-aw ang panahon lang na nasakitan ka ug nabutuhan ka. Wala nimo tan-awa na kung mulingi lang ka, balik gahapon. Mulingi ka, tan-awon to nimong sa pikas bakod ang last week, last month, sa pila ka tuig na ang gentle reminder sa Ginoo sa imo, ang pagpaagi niya o pag-convict sa imuha, makonsensya ka, ginatudluan ka niya, pinaagi sa mga tao na nag-remind sa imuha, imong gi-sikwahil. Imong willfully ignore, gi-deny. Unya, pag nabunalan na, nasakitan na, moingon ka, Lord, nganong imo maning gibuhat? Mo ni imong gugma. Wala nimo tan-awa ug nakalimot ka. Pero kung remember lang ka, makita nimo once again because the story goes on. Ingon pa sa start 38. Skip ko no, pero ingon sa diri. Yet, even though God truly nana sa iyang karapatan na iyang iyabutanan ang iyang kasuko sa kanang klase na tao, sa atoa, kung sa iyang gibuhat, merciful. Ever ready na mapasaylo. Wala niya gi-destroy ta. Many times, nipugong yun siya. Sama na siya. Grabe, Lord. Kung tungod ana, Lord, buhi pa ko karon. Tungod ana, Lord, amazing imong grace, ug purihon kita. Ako yun make sure tudluan akong anak. Kay grabe yun ka merciful or gracious. I pray that we will teach our children and the next generation the whole truth about God para makatuon sila. Remember, ang punto sa Salmo, we will not hide this truth from our children. We will tell the next generation about the glorious deeds of the Lord, about His power, and His mighty wonders. You can teach and reach the next generation with the help of families and the church by repetition, teaching them repeating stories. Tell them to learn from good and bad examples. And third, don't hide anything about God. Tell them everything, every wonderful thing about God. And that will now bring me to my point. Nganong natay ingani na stand, nganong sa inyong bulletin, naman tayo gina-hand out sa inyo na pledges. Naabot ta karon sa GCAF, we have to answer the question, unsaon man nato ni ang musunod nato sa ato. Ingon pa ni Psalm 9:1, akong ihatag ang pasalamat sa Ginoo, no, with my whole heart I will remember tanan ang iyang gibuhat sa ako. Ako i-remember sa inyo ang gibuhat sa Ginoo na nganong niabot ta aning kabuntaga. November 2015, I call it the dream. This notebook na akong ipakita sa inyo karon, mo ni akong notebook na nasa akong lamisa na nag-adto ko usa ka retreat. I went on a spiritual retreat on November 2015. This was the time ni adto ko sa Manila para nag-take ko sa ako ang seminary degree. Now, in this notebook, gisulat na ako diri mga ideas o mga damgo na gipakita o gipa-impress ako sa Ginoo. And di ba ko maayo mo drawing, pero nagpulikik ko drawing dito. And so, muna sa ang dream na gihatag sa ako, muna akong gidrawing atong 4 years ago. Na muna ang lote sa GCAF.
Pasaylo akong drawing, pero mo ni ang dalan, highway, diri ang coastal road. Nag-imagine ko na naatay sa likod sa ato ang lote, naay mo rise na dako na building para sa atoa. Para dili lang siya bisan walay rason kundi para mahimo siya og teaching ground, development facility para sa sunod na mga henerasyon. Na mo na itsura no? Na imagine nako na naamantay dagat nindot kay na view. Kung imagine ako kung naatay mga classroom or mga meeting rooms na nagatubang sa mga dagat, nakita nako na wow, grabe ka amazing Lord. Na-imagine ako na naay mga classrooms na mahimo nato, and then naadiri ang mga bata, naadiri ang mga all walks of life and all seasons of life na matudloan nato. Kung natay desire na naging desire nato diri na maging missionary, ato silang matudloan. Kung naay nag-desire diri to go full-time into the Lord's ministry using whatever gifts and resources niya, ato silang matudloan. Kung natay mga professional, mga negosyante, mga trabahante na gusto mutuon unsaon pagsangyaw sa pulong sa unsa pa ilang pagpadako sila mga bata sa pinaagi sa Dios, ato silang matudluan. O kung natay mga silingan na mga kaigsuonan na gusto mutuon sa atoa, ato silang matudluan. Mo ni ang akong gidamgo atong 2015. O kung imagine mo no, usa is gahinay-hinay siya o ginapa-make through sa Ginoo. Kung nakita ninyo ang likod, we call it the tool shed. Remember? Atong gi-announce na nata karon sa soft opening. 4 years ago, ako na siyang gidrawing, mo ni ang atong main hall. Ingon ko, naay nindot na lugar na butangan na to og bookstore. Kay unsa man ang bookstore, mutudlo. Libro para mutudlo sa mga Kristohanon at mga kigsuan na nire na later on, unsaon nagali tayo gina-prepare na music, workbook na kung wider group leader ka, kung gusto niyo mutudloan ni mga anak, unsaon pag-gitara, pag-play, unsaon mga kanta, natay ginahimo karon. Later on, kung gusto niyo mutudloan, or makatuon, unsaon pagsangyaw sa pulong sa Dios, natay later on ibutang niya videos and mga again, we're coming up with many things good. How can we make the gift of teaching come alive in this church para ma-reach nato ang next generation? Pero kabalo mo, ang kanina damgo, wala ni siya nagsugod sa akua o wala ni siya nahuman sa akua. Because dili ni siya 2015 lang nagsugod, kundi 2009, sa akong kinabuhi at least, nagsugod na ni siya, nagipreparahan ko sa Ginoo about sa damgo, and when I would share this, mo man ni akong desire yun, na moabot ta sa atong kinabuhi dinhi sa church, na kita tanan mga hamtong sa pulong sa Diyos na nagpalalom sa atong pagtuo o pagsabot sa iya sa atong gugma gadako sa uban. And when I would share that na we would want to do it everything, Lord, according to God's way, I would just be amazed na ang kanina damgo wala nagsugod sa ako o wala nahuman sa ako, kundi kanina damgo naa na pod ni gitanom sa mga kasing-kasing sa dinhi sa ato ng mga tao pod, meaning this is also a shared dream. And so 2009, when they asked me to lead the youth ministry and told me to help the hub, this is what the hub looked like. Kung nakadumdum mo, 2009, morning itsura sa hub. Kung nakaadto na mo sa hub, karon ingani ang itsura 9 years ago. Na kuan ni siya kanang bag-o kang ligo. Sample karon Domingo, bag-o kang ligo. Adto ka dito, pag sulod nimo ani, tulo na imong singot. Kay init kay siya. Sin ra gud ni.
then kani grills. No? But on 2009 pod, on June, mo na ni ang natabangan ko sa Ginoo. I met Rainford there. I met through Rainford. Wala ko'y hanaw saon pagbutang og mga suga o pagbutang gali sa klase ng mga kortina or mga tiles. Kitagaan ta sa Ginoo og mga men and women, skilled craftsmen, no, na natabangan ta. And what result was, mo ni among first na pagsimpag sugod sa inside out, and from an average of 30, 40 young people, ni abot mi og 180, I think. And so, wala nagdugay, 2 years later, gidala ta sa Ginoo sa syudad in Divisoria. Kung kita lang mo kanina lugar, mura rin siya atop, bakante tanan. And yet God once again made us led us to people na nagtabang sa tua, kitagaan ta nila design, and then we were able to create a worship place, a gathering place for young people to know about God and the love of God. And then wala pa naman ang Ginoo sa pag-prepare, no? Pag 2015, pagdala niya sa ako ug akong pamilya sa Manila, GCAF Manila, naa dito na planta. 1 year old na sila dito. Natabangan nako sila kay dinhi. Kung imagine nimo, tuloran ni ka mono block chair, 1 2 3. Naay gamay na agianan dinhi, and 1 2 3 og napulo ra na siya ka row. Ingana kagamay ang kwarto na ilahang naabtan nako sa ilahang gathering place, ilang worship service. Wala nagdugay kani Hulyo man ni sa September sa ilahang I think this is the 2nd anniversary nila as a church. Naka-move me to a place. Once again, I'm in Metro Manila. I don't know designers or everybody there. The Lord just amazing. Ipaila-ila ta niya og mga tao na nagtabang again sa tua og naka-locate ta og place na maka-house karon og 120 people. And so mo ni ilang itsura, last nila nag-celebrate sila karon na tuig September sa ilang anniversary. Wala pa na human ang pag-prepare sa Ginoo kay kanina damgo na iyang gihatag, dili lang nagsugod sa akua, kundi nagsugod ni before me. Nay kasabihan, no, na ingon pa ni Warren Buffett, naay nag-enjoy karon sa shade sa kahoy, nagdula-dula ang mga bata diha, ngano man. Years ago, somebody planted that tree. You know who planted the tree for us? That we can sit here and listen to the Word of God. 1987, 2 men responded to the dream of God. The name of Alonzo Chong and Pastor Ruben Ang. Both of them responded to the dream to start a service and eventually a church, a local church. And years later, 3 years later, they were brought, they napalit nila ni lote. O grabe ang amazing sa story pagina na later on, napalit pag itong likod na lote. Why do we have now na maka-design ta o maka-dream ta? Somebody dreamed as well the dream. Kanina damgo, wala ni nagsugod sa atua o sa akua, nagsugod ni kay ngano man. Ang Ginoo man ni ang nagahatag og damgo. And so I realized that I am not a dreamer, but yet kita tanan diri, it is not our dreams that we should be advancing, but instead mo ba ni ang dreams ni God? Are we dream catchers? Masalo ba nato ang damgo sa Ginoo na makaingon ta, yes Lord, remember David, King David, unsa may gibuhat? He was the dream catcher. Yang nasa gusto buhaton sa kinabuhi, and yet when God said, this is my plan, David, that dili ikaw mohimo sa templo, kundi dili ang imong sunod nimo si Solomon, he caught that dream and he made it his own. And so 2015, this is the GCAF Master Plan dream nato that started in 2015. We proposed first to the elders of this church that it is about time to build the next generation, 2015 of December.
The proposal was approved, and this happened that on 17, the first design was submitted. Ingani ang itsura sa first design, kanina hall, mahimo sa ingana na itsura, natay moabot mo connect siya sa likod, and ang likod murag ingani, murag mo na siya sa coastal road, no, mo nang itsura niya sa coastal highway. But that was 2017. 2018 gibalikan na po nato ni Nadamgo, ingon na po ta design na po ta og kuan na mga kuan, because we were involving different men and women, and we were realizing na napod sila shared dream for this. And so we said, okay, with their input, how about making this into a hall na makafit og several thousands of people? We tried that, we designed it, but we realized kulang ta og parking. Grabe ka problema, no? Ang parking na nun ang mupugong nato sa atong himuon. I think that's a wonderful thing, but we realized, God, what do you want us to build for the next generation? We had to pray for it. And so we once again gave a third design proposal that this would now be a building capacity of 1,000 people. Here in my notebook, 4 years ago, I wrote in the building 1,000 to 1,500 people. Dili mo ko propeta, pero this is a dream I believe God is giving this church. This is a dream na I am willing to die for, to be slandered for. Daghan na nagstorya og dili maayo. This is a dream I am willing to stand up for. Because ngano man, this is not my dream. The dream did not start with me. The dream doesn't end with me. The dream started 1987. The dream's continuing to live on. Now I'm dreaming for the next generation. And what's so comforting is, dili lang ako ang ga-dream, ani na dream. But I'm discovering many, many more are dreaming the same dream. And so, the fourth design came out, and murag na ni itsura lugar, but then, nana po'y wisdom from the Lord na nigawas na po ang fifth design proposal. And I pray that murag mo na gyud ni ang atong nakita na duol-duol na ta sa final design na moingon ta, enough of the revisions, mo na ni atong I think duol-duol na ta diha. Dana tay mga veterans at work and also gifted architects at work. This now is the fifth proposal that was approved by the elders. This is an 8-story building, and instead of kanina building atong tukuran, tanan nata didto sa likod. Meaning, kani diri ang highway, parking lot ni tanan din he. Kani lugar ma-park ni siya sa parking lot. And everything is second floor. So meaning ang first floor nato will become parking areas. Second floor and third floor would be this hall na maabot dito. This would be our worship hall that would house 1,000 believers in one gathering. Thus, the following floors would be the home or the classrooms for our kids. Sunday schools and classrooms, training rooms would be here. Here on the fourth floor would be our meeting facilities and multi-purpose rooms. So multi-function rooms. Imagine kanang rooms na pwede nimo siya ma-meet for wider group, to celebrate birthdays, meetings for whatever ang ata na sektor sa sosyedad, pwede na to gamiton. And then here would be a multi-purpose hall na pwede maging worship hall for our future young people as well as celebrating life na ano. So muni ang itsura niya sa coastal road na pwede ta mong agi here o gawas, and then highway there in the front. So imagine na muni, I took this picture on the third floor of this building. Naman tayo office dira sa third floor. That's the office of our ministers. And I took this picture on an afternoon. This would be dinhi mo tukod lugar ang muni atong lote. Muni ang highway, no? So muni atong dinhi ang katungaan basically mahimo sa atong building.
Ang katungaan ni na estimated area ni ma-occupy sa building. The rest would be sa frontage, parking, and ano. So that's our design. So ang atong design dayon duha ka phase. Phase 1, humanon na to na ang worship hall o kids facilities and classrooms. So this is a second story, third story, fourth story, phase 1. Ang next phase dayon, while nahuman na ang phase 1, pwede na tayo magsimba dito, magpadayon ang 4th floor, taman 8th floor in phases, no? So mahimo dara ang training rooms, more function rooms, and offices and multi-purpose halls. So this is part of the design na one of our concept lugar is we would have classrooms that would look like this or meeting rooms. We would have offices that would look out to the sea. No? Kay nakatesting ko ang office na murag napulo ka oras naglingkod ko dara sa kaning second floor diri. Nagtuon ko ba? Mura kong mabuang after 10 hours kay ako'y makita lain ako rosa. So imagine na nindot kay siya no na dili lang para sa atua pero kung dili ang uban maka-enjoy pud ana na view while they would be meeting and having offices. Sunday school rooms would be there and we would really focus on how we could train Sunday school teachers to be biblically grounded as well as children to be biblically grounded to the Lord. While magdako sila. Multifunction rooms would be there, celebrating wider group moments and lives. You would be able to have facilities that would be able to enjoy. For example, if natay educational sector, we invite ta og mga public school teachers or mga teachers, hey, nami seminar, workshops here. We would be able to invite them here and this would be at the training facility where we could say, hey, do you have supervisors or do you have employees that needs training on leadership, on communication, on how to love their wives or their children, parenting, etc. and all. We would become a blessing to the community around us and therefore win their goodwill and many will come to know Christ. And then sa atong binuhatan diri in advancing God's kingdom, atong facilities itself will help us complement us lugar sa atong binuhatan pod as well. On the 8th floor dayon sa roof deck, wala man nato ni sukad gibuhat pero nay nag-propose no, what about celebrating baptisms together? Usa man katong ginabuhat sa una is moadto patag dagat, moadto patag lain na swimming pool para mag-celebrate og baptism. How about kung natay sa pinakataas lugar sa roof deck, pwede magsugba-sugba diri atong wider group while natay ilublob sa tubig, mabaptize. It would be in the form of ngani, no? Imagine niyo na pwede ta mag-celebrate baptisms na dayon together. Kantahan mo ni Renford while i-baptize inyong member. So, the bookstores of course will be there it would be parked and so this is the dream. It's not a dream that starts with one person. But we believe that this is a dream that we've caught. This is the dream from God. It started in 1987. We continue on to the dream. It's a dream that we share. So instead of, kanindot about kang David is that he didn't just caught the dream of God for Solomon. David decided na siya buhaton about it. He became a dream mover. So from David the dreamer, he became David the dream catcher. But finally, David said, I'm going to ready this place. I'm going to ready for the next generation. He became David, the dream mover. And so this morning, atong challenge lugar is how can we also become dream catchers and dream movers for God's glory for our next generation. So naatay gi-hand out sa inyo na pledge cards. If you have this in your bulletin, all of us can participate in the building for the next generation church. If you have filled this out, you can pray about it. No, pwede nimo ihatag karon na morning, pwede nimo ihatag next week. But if nana sa inyo ready, inyong i-fill out ni dinhi na portion o kanina portion, pila inyong i-pledge. For example, you can write your name, unsa imong contact number, and then
unsa ang gi-impress sa Ginoo sa imo, unsaon nimo pag-participate in the dream that we are building for the next generation. Monthly ba nimo ihatag na pledge? So this is a promise between you and God na, Lord, I will pledge taga-bulan muhatag ko. Lord, mo pledge ko sa usa ka tuig muhatag ko, Lord. Lord, kung lahi ana impression, taga-adlaw ba, taga-oras ba, taga-semana ba, ako ni i-check ang others and ako ni ibutang ang amount. And then, na din no, na option, kung kita dinhi na limtanon sa atoa o kailangan og reminder, pwede rin nimo ni i-check na gusto ka og remindan ka og text na, hey, good morning, remind lang mi sa inyo ha na sa imong pledge. If you want that kind of reminder, para di ka kalimot, matabangan ka, just check. And then, imo ning gision here, and kanina ang imuha ning kopya, kanina yung puti na portion, mo ni ang ihulog nimo sa atubangan dinhi. O kung wanhin na ka sa atubangan, please, kuha ka og usa ka ingani, ayo idokdok sa imo ulo, please. Pero, imo ning kwaon, and then, isulat nimo imuhang pangalan, symbolic ni siya karon sa paghimo sa atong dream. So, some of our brothers and sisters already have pledged. Nakita ninyo diri sa stage. Dinhi, it is now your turn to become dream catchers and dream movers. And wala ni siya sa dinaghanay, dinagkuay, kundili, mo ni siya an opportunity for you to be blessed, to take part in what God is doing today. Imagine if 1987, when they built this place, imagine unsa ka to ilang gifeel, mo na ato gifeel karon. This takes faith, mga kaigsuonan. This takes amazing faith. But kita karon dinhi naka-enjoy ta ani nga naman na may nagtanom sa ato years ago. It is now our turn. Kita na pod mo tanom. So with that, while the praise and worship will videos at first while you can fill out. I remember what the Bible says about giving. Whoever sows sparingly will also reap sparingly, and whoever give generously will also reap generously. And each of us should give according to what our hearts decided to give, not reluctantly, but joyfully, because God loves a cheerful giver. Aside from the unspeakable joy of giving, when I give, I know that I am allowing God to develop a character in me. And I see to it that it is my act of worship and obedience to the Lord. I know that God is glorified with it. For me, is to encourage people to be positive, expressing gratitude, and then nindot kaayo siya kay makahatag og kalipay sa akong kasing-kasing. And then more a blessing nga akong na-experience nga kung ikaw maghatag, God will give you more of blessings nga wala pa gid nimo na-experience. I believe every time we give to the Lord cheerfully, joy is the natural fruit that comes, that flows within us. So I believe that is the one thing that every believer can benefit from giving when you obey the Lord in giving to Him cheerfully. When I give, it's just a little act that I make, not for myself, not for others, but always for the glory of God. To give in faith means entrusting to the Lord whatever it is that you're offering Him. When I give, I always think po na kung mga anak, akong mga grandchildren will enjoy the money na akong ihatag karon for the future generation. So kung maghatag ko for the building, I don't know when this will be built, kaning atong GCAP karon, ang building, I don't know, maybe I won't be here anymore. Namhuman ang kuan, di nato ibabaan
ang atong kaugmaon, but I am so sure magamit yun sa next generation. Giving in faith is like always thinking that even if how small the gesture that you make, you always think that the act of giving is always big in the eyes of God, and that every act of giving you must always do it cheerfully and with a cheerful heart. For me, to give in faith means that you are acknowledging and you are declaring that even the capacity to give and the means by which you can give does not come from yourself, but it comes from the Lord, and you are just His instrument in which you can give to Him whatever He has blessed you or entrusted you with. When I give in faith, it is to acknowledge God, that He is the source of everything. Nothing I can keep to myself. When we give to God, allowing Him that He is He is the God who multiplies, whatever we put in His hand for His glory. Christian ka, you should automatically, when you get born again, one of the kaning virtues na ibutang sa Ginoo sa ato is the gift of giving. Di na ka ingon na kuripot. Di na ka ingon na kadang di na manghatag, always thinking of yourself. So it is so important na di lang ako, but kitang tanan ang maghatag, dili lang isa. Ang 100, remember, 100 pesos, it starts with 20 pesos. So if you don't have that 100 pesos, you can give 20 or 10 pesos. Ano bitaw? So we all have this privilege to give. Kitang tanan, gitagahan ta sa Ginoo. This privilege to give, because in the future, when we face Christ sa iyang judgment seat of Christ, moabot na diha ang kanang si Pablo nang hatag og ginana. So naatay mga reward ana. So just think of the rewards in the future. Mao kana siya ang dapat gyud kitang tanan manghatag. But dapat from the kanang cheerful giver ang gusto gyud sa Ginoo sa ato. Not forced. You should give na dili ka give force. When you are being forced, then think of ingon mo, next time na ako maghatag, when you are very cheerful. I believe that every member of the body of Christ is called by God to take part in whatever the church is doing, whether today or for the future. So much has been given to me, to my family, to my marriage, spiritually, emotionally, physically, even in terms of finances, and I cannot afford to stop just like a river from flowing. I want others to benefit from that blessing also. So I give so that others also are able to give to others. I am investing for the next generation church because I believe and trust in God's vision for all of us Christians. Being in the children's ministry, I can see the seriousness of losing the next generation if we allow it to happen. I know it's not enough that we are called Christians or a Christian who disciples, but it is also important to see the next generation becoming Christian, or to become a Christian and a Christian disciples. In this, I know I am investing for me to see the next generation to be in depth in their knowledge of who God is, the counsel of who God is, a God who saves and who satisfies their hearts. Kinahanglan gid kita magtinabagay as one big family, as a church, aron ma-preserve na to ang next generation of the youth and continue the legacy of faith through helping build the next generation church.
aron mapadayon nato ang bulaton sa Ginoo nga kita nga naa karon diri. As a steward of Christ, nga kinahanglan nga magpadayon, maglihok, magtinabangay, aron ipakita nga sa umaabot natong mga anak nga sila magpadayon ug makaila sa Ginoo. I believe that I am called, and all the other believers are also called to participate in this endeavor of the church to prepare for the next generation church. As a husband, as a father, and as a steward of whatever God has entrusted to me, I believe that this is part of my expressing to God my gratitude for what He has been doing in my life. And this is one way of simply telling God that I am grateful for what you are doing in my life, what you are doing for the church, and I believe in what the church is doing in preparing for the next generation. Because as a mother, it is my desire to see my children, their friends, and all the kids here in church to see them grow spiritually and lead others to Christ and make disciples. Others should take part in building the next generation church simply because we are family. Don't families help each other whether in good or bad times, diba? And as part of the current generation, it's our moral duty to contribute in God's plan for our future brothers and sisters. It has been said that it takes a church to raise a child. We as a church, we are God's plan A. There is no plan B. And we need to work together as a church for this. Seeing the size of the task, it requires everyone. It is too great to be alone in this. We need each other to give our part. I know this is a long journey, but at least it started in us. No? Today, it started in us, in me, and in you. Are you ready to take part of building for the next generation church? We will be preparing the team. Okay, the ball pens will be here. If this is your morning, if God has impressed on you, feel free to make your way here, no? Sa front. And volunteers are ready to receive your pledges and help you with the bricks while we listen to song. Created the heavens, Lord, it was your hands. If the Lord also has impressed upon you to give a one-time gift for the building to sow, then here's a box where you can also do so. Come as the morning, 'cause even oceans and their waves bow at your feet, oh Lord. Lord, who am I compared to your glory? Lord, who am I compared to your majesty? Ayaw mo ka-shy, ha? Pagdirigin mo, will make your way here. Give for the Lord. Your creation, and you love me as I am. You've called me chosen for your kingdom.
your beloved. Lord, it was you. You created the heavens. Kung wala mo'y ball pens, we have ball pens here. After you put on your pledges here, diretso mo sa box so you can symbolically write your name and put that box diri sa taas. Okay? Come. Lord, it Come was here sa front. your And invest for the future. Invest. This is for your children. This is for your kapos in the future. We can invest this for the Lord. Now it's your Lord, who am I compared to your glory? Lord, who am I compared to your majesty? Your beloved, your creation, and you love me as I am. You called me chosen for your kingdom. Unashamed to call me your Lord. I'm your beloved, your creation, and you love me as I am. You've called me chosen. May I request everyone to please stand. Manindog tang tanan. Manindog tang tanan. As everybody is here, nagasulat, let me just pray for all of you who are still thinking, who are still contemplating, asking the Lord, kung sa magyud, Lord. Let me pray. Father, we just thank you for allowing us to understand more of your vision, ang imuhang gusto mahitabo o Diyos sa GCAF. Lord, many of us have responded already in faith kung unsa Ginoo ang gusto nimo buhaton pinaagi sa matag usa. Yet there are still some, Lord, who are still thinking about it. Naguna-una pa o Diyos, nagbalanse-balanse pa sa mga butang. I pray, Lord, nga ikaw padayon maghatag og kaalam sa matag usa. Giyahan nimo ang matag usa. Tudloy kami o Diyos nga mahimong dunay kasing-kasing nga mo invest a generous heart nga mo invest for not for us dili Lord para sa amo ang kaugalingon lamang, but this is most especially para sa sunod nga henerasyon, para ang sunod nga henerasyon adunay pariho nga pagdasig sa pagdayeg diha kanimo. Tabangi o Dios ang amo ang kasing-kasing ug una-una nga dili mabalaka o Dios kung unsa man ang amoang ihatag kay kabalumi o Dios, ikaw usab ang amoang Dios nga dili gayud mobiya kanamo. As we continue to pray and as we continue to seek for you, we pray that you would give us this wisdom ug hayagan pagyud nimo o Dios ang among kasing-kasing ug hunahuna, and teach us to give. Teach us to give for your glory and for your honor. Salamat gyud kaayo niining tanan. Lord, we will be ending our service this morning. Lord, ang amuang pagampo nga ang imuhang pakiistorya kanamo dili mahuman usab karon. And we ask that as we close this time in prayer, ang imuha usab nga mga katawhan, Lord, mo padayon pa og pagampo. And I just want to tell everybody that the Lord is talking to you during this time. And even after the service, pagkahuman sa atong pagampo, you can still come. You can still put on your pledges, put on the box here in front. This is not only for us.
this is for the glory ni God through the next generation of GCAF worshipers. Now the love of the Father, the grace and the mercy of His Son, our Lord and Savior, Jesus Christ, the fellowship of the Holy Spirit, be with us all, be upon us all, now and forevermore. Amen and amen.